nato karon nga kita makalahutay moabot ta sa atong finishing line. Asa man nato maabot ang atong reward, ang atong ganti. Dito yun nga moabot ka sa finishing line. Unya sa gara sa competition, usa ra man gyud mo daog. Usa ra gyud una, although daghan mo miabot, pero ang ma-recognize nga as winner, usa ra gyud. Kay competition man lumba gali. Sa samang paagi makaigsuonan nga kining atong pagpangalagad sa Ginoo ingon nga sama sa dagan naglumba kini. Ang competition ani kay naa kay kontra. Hinumdumi ang imong kontra dili imong silingan ha. Dili tao nga sama nimo. Ang imong kontra nga mao si taning. Mao ang mga demons sa yawa. Kay usaray ang tuyo nimo nga di ka kapadayon. Usaray yang technique makaigsunan nga ilaron kanya nga ikaw ma-discourage o di ka mo padayon.